Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ato karonggi sa ulog ang kapistahan sa Transfiguration, ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 28 ngadto sa 36. Mga usa ka semana human si Jesus magsulti niining mga butanga. Kidala niya si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanungas sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug misilaw sa kaputi ang iyang sapot. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga nagpakita uban sa langit nung himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Samtang mibiya kang Jesus ang duha ka tawo, miingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayon nga ania kita dinhi. Magpabarog kita og tulo ka tulda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Sa tinuuray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kaniya ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mitabon kanila. Ngunya may tingog gikan sa panganod nga miingon, "Ini mao ang akong anak nga akong gipili. Pabatia ninyo siya." Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod niining tanan ug niadtong higayuna wala sila'y gisuginlan sa bisan unsang butang nga ilang nakita. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.